Hayagsoon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon. And my purpose is to encourage and to remind you kung unsa jud ka importansya ang pulong sa Ginoo, kung unsa jud ang kanang kamaayo no ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. And ang ako i-share sa imuha karon mahitungod ni sa Book of Prophecy nga makita sa Ezekiel chapter 36 verse 5. Anang pulong sa Ginoo, kini ang giingon, himuon ko kini tungod sa akong kasuko sa ubang kanasuran, labi na sa Edomya nga malipayong miilog sa akong nasod tungod sa mga pasibsibanan niini ug nagtulis niini sa tumang kalampingasan. Grabe, ang kini nga passages nagahisgot sa kung paano gipanalanginan sa Diyos ang Israel, which is kung paano gipanalanginan sa Ginoo ang katawhan sa Israel. And ang verse 5 ginahisgot about sa kanang kasuko sa Ginoo sa uban nga mga nasod, including ni sa Edomya, no, it because ilang ginabuhat sa kanang nasod sa Israel. But ang kini nga verses, since this book of prophecy nga makita sa Ezekiel, nagahisgot niya about sa second coming, kung paano magahari ang Ginoo and kung paano gina-restore sa Ginoo ang iyang katawhan sa Israel, which is ginatabangan niya ang iyang nasod, it because ang iyang nasod nga ginapili, which is gina-protect niya. These verses, daghang kayo tag mga learnings niini. It because sa pag-protect sa Ginoo sa Israel. And in our life, kung atong i-base ang kini nga scripture sa atong realidad sa kinabuhi, God protect us no sa atong mga enemies. It because ang Ginoo dili siya musugot nga ang iyang katawhan is daog-daogon sa mga kaaway. And brothers and sisters in Christ, I encourage you, if your life no kanang ginadaog-daog ka sa imong mga kaaway, everything nga naaiga-harm sa imuha, I tell you, ang Ginoo dili kaniya pasagdan. It because God protects you. And kinahanglan jud nato magsalig kanunay sa iyaha, kinahanglan jud nato mag-trust sa Ginoo kanunay, it because nasayod ta pinaagi sa atong pagsalig and pinaagi sa atong faith sa iyaha, na siya kanunay magatabang sa ato and dili ta maunsa sa ato ang mga kaaway.